trip na usab ta mga kapuso, nangita ba kamo og lugar nga kan-an diin chill ra kaayo ang ambiance ug adunay lamian nga mga pagkaon. Aniya kami nakitang usa ka lugar nga mamahimo ninyong bisitahon. Busa tara mag food trip na ta, pinaagi ni ining report. Dinhi sa Gorordo Avenue, nahimutang kining usa ka kan-anan nga adunay dalit nga lamian pa ug barato pa ang presyo. Ang lugar aduna say chill nga ambience, mao nga siguradong perfect sa inyong dine-out experience. Namugna kini sa mga tag-iya tungod kay mahiligon silang mukaon. Gusto usab nilang ma-feel sa mga mobisita dinhi nga mura ra silang ilahang silingan nga naninda og barbecue apan level up. Beach vibe kayo diri murakag naa sa beach in the middle of the city. Daghan kay tag mga tourists and foreign guests nga moanhi. So, paan siya kanang murakag na sa beach. Specialty nila dinhi ang ilang lamiang barbecue, batchoy, kinupusan, baked scallops ug munggos. Maka-accommodate ang maong lugar ug moabot sa 75 ka mga tao. Bukas usab sila sa mga party ug occasions. Sagad nilang mga customers dinhi, mga foreigners, tugod na usab sa beach vibes ni ini. Bukas sila matag alas 11 sa buntag hangtod na sa tungang gabii. Uban ni Demi Hernani, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.